Kampanaryo. Kini ang mga karaang gambalay nga kasagaran imo makitaan sa kilid sa mga simbahan. Ang uban kanila gituko dungan sa pagpabarug sa mga karaang simbahan. Ang uban usab anaa sa nataran sa mga simbahan. Apan nasayod ba kamo nga ang mga kampanaryo bantayanan di ay kaniadto? Daghan sa mga kampanaryo karon mga istruktura nga pwede masak-an sa mga bantay aron maaninaw ang nagsingabot ng mga kaaway. Kung may namatikdang mga dili kasarangan nga mga sakayan nga sa ang Bohol padulngan, ipatingog ang mga agong, taraka ug tingko nga kawayan sa ibabaw sa mga bantayan aron ang katawhan manago ug managan. Dinhi sa Bohol ang tinabangay sa mga magbalantay ibabaw sa mga bantayan, epektibong pangmensahe sa katalagman aron ang tanan masayod ug makapangandam. Gikan sa mga dayong nga Portuges, ngadtos mga pirata, ang mga nagbantay sa mga bantayan sa kaluwasan sa katawhan mao gyud ang gisaligan. Sa pagkawala na sa mga pirata ug mga kaaway sa mga Kastila, ang mga bantayan kampana nay gibutang aron magpanawag sa mga katawhan nga moadto na sa simbahan. Mao nga nasa sunod ninyong agi sa mga kampanaryo, huna-hunaa ang kakugi nga gipuhunan aron himuong linaw ug luwas ang katawhan sa mga kakuyaw sa kalibutan. Gikan diri sa Panglao, Bohol alang sa Maayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.